Kay nanak, kuan, nahulog dagay nanak, buslot dagay. Buslot di dagay ni nak, pasensya kay nak. Tawo kang. Punita na pa. Ugusa pa ito di ay. Nakoy na dawat manggon nga report nga kaning mga barangay police, barangay tanod nato dinhe. Oras sa duty, magasigira og tungit. Kana nak, usap po nak. Naidaghan diri nak. Oras sa duty nak, magsigirag tungit nak. O dili na tungit nak. Hashtag sakitsa. Palihog po din tawon. Un duty kay mo nya, magsigi mog tungit. Mao lagi na kanakapan pagit nak. Dili ra ingo magatong magasugal na. Magapustaan ay kwarta. Usa na ni o. Kana si Mayong. Utangan pa na ako 50 pesos nak. Ako'y gatahan na iyang pusta. Aw, so usa po rin kasag ulo ng sugal day pa. Aw, dili nak oy kanang wala din ni utang nako si Mayong nak. Wala di ay, wala. Kinsa man jud gaulo ninyong pasugal di ay. Hoy. Nakadungog mo wala. Kinsay gaulo ninyong pasugal? Hala, ikaw di tikulo ana inyong sugal day na? Unsa man imong kalaki pa? Unsa man na? Amahan kay kas kapitan niya ikaw mag-ulo ng sugal? Dili biya nak. Ako gani tigbadlong ana nilak nak kung magasugal sa nak ako tigbadlong biya dili biya. Oh. Siya man kuno tigbadlong ninyo ng inyong sugal. Dili biya kap, kana gani mong amahan mo'y pirming tigdalag baraha. Nay, ayaw tigtuo ana nila nak. Unya, asa man ang braha aron? Oh, asa man ang braha aron? Nana pirmi ang bursa ng amahan ni mo kap. Nya asa man aron pa? Wala biya nak. Unsa man ay? Hala. Braha man kisa kabutangan ni sa kubulsa. Kisa ka mo pa kay naman yung bulsa nimo? Nganong nanay sa kubulsa kinsay gabutang? Ayaw may pasangin le pre, imuha man na. Nay, ipasangilan ko nila nak. Pantanggalan ang pagkatanod nak. Oh, sige. Akong tanggalon sa pagkatanaw di akong amahan kung dili ni siya moangkon. Oh, kana nak pangtanggala aron na mo tagam. Sana. Usi tanggalon nak. Ayaw ko palingon ana nak. Unsa man pa? Moangkon ka o dili? Aw lagi nak. Oh, ako'y gaulo nak. Sobra na ba kanay mo pagkabadlongon din sa tong barangay? Sorry kayo nak, di lagi tumausob nak. Di na. Tarunga gyud na pa kay di ra badjud ko magaduduwag tanggal nimo bisag amahan pa kanako. Ayaw po nak. Di na lagi ko. Aw, lagi. Ug usapod, na report nako. Nga kung dili ko na mo magsugal, magainom ko na mo while on duty. Na. Dili gyud na ako nak. Nakabalo ka na ako nak. Dili gyud ko mo inom sa motong mga beer mga tanduay. Kinsa may gaingon og beer og tanduay nang gipanginom? Aw, unsa day nak? Tuba. Aw. Kinsa man ang mga tanod nga gainom while on duty, tas kamot. Unya ikaw pa? Nak. Wala kay kusog mo pataasan na imong kamot? Kinsa may magaulo ana inyong inom-inom? Pero usa ra biya kabaso nak. Bisan pa nag-usa ka baso, pero ikaw gyapon ay gaulo. Aw, sorry kayo nak. Sobra naman ka pa? Ikaw may gidalag hulas na itong barangay? Last na lagi to nak. Di na ko mausob. Lobot! Lagi nak. Promise. Last na gyud. Last warning na ginani mo pa. Kung imo pa na ipadayon, mas kay kabalo na ka. Lagi nak. Di na lagi mausob. Ug naapapuday ko isa ka report nga nadawat. Nga baling pagabastusa og baling pagadamaka. Kinsang tawhana nang nalibang sa salog sa barangay hall gabi eh. Haana paging dol sa akong lamisa. Kana pa jud kunong nalibang, hubog. Baling pagabastusa. Oh, asa man ka pa? Oh, kuan kanang malibang sa balay nak. Ato na sa barangay hall oh? Ato akong lamisa. Oh, dili anak, man ako dito gabi eh. Oh, kalibangon na kay ko na. Kinsang tawhana nang nalibang